Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Mga igsoon ato inusulan ang atong mga sala. Armandam kita lang sa pagsaulog na ning Santos nga Misa. Kami na kasala kanimo ug nagala pa sa imong kaayo. Ginoo, kaluoy kami. Pakita ako paukaluoy kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Ginoo, kaluoy kami. Kaluoy kami. Kaluyan ang kita sa Dios nga makagahom sa tanan ng pasayloon sa itong mga sala. Dadon ang kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kami abli ka namo sa agianan sa langit, pinaagi sa paghimaya sa imong Kristo ug sa paglamdag sa Espiritu Santo. Itugyan ang amuyo kami nga sa pag-ambit namo sa dako kayong gasa, nga among gugma madugangan ug mulabi ug kalig-on ang among pagtuo. Kinamong ipangayo pinaagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay si Hari Agripa og si Berenice, miabot sa Cesarea, aron pagyukbo kang Festo. Human sa pipila ka adlaw didto, ang hari gisuginlan ni Festo mahitungod sa kaso ni Pablo. Si Festo miingon, ani ay preso dinhi nga wala buhii ni Felix, ug sa akong pag-adto sa Jerusalem, ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Hudeo mipasakag sumbong bato kaniya, ug gihangyo ako nga silutan ko siya. Apan gisultihan ko sila nga dili batasan sa mga Romanon ang pagsilot sa usa ka sinumbong kung wala pa siya makaatubang sa nagkiha kaniya, ug wala pa siya kahatagig higayon sa pagtubag sa mga sumbong batok kaniya. Busa sa ilang pag-abot dinhi, wala ako maglangan. Pagkasunod adlaw, gipaatubang ko sa hukmanan ang sinumbong. Apan sa pagsulti na sa mga nagkiha kaniya, wala sila mipasakag nagbisan unsang sumbong nga akong gipaabot gikan kanila. Naglalis lamang hinuon sila bahin sa ilang relihiyon ug mahitungod sa usa ka tawo nga patay na nga gingadlag Jesus nga nabanhaw kuno matod ni Pablo. Ug tungod kay wala ako mahibalo kun unsay akong buhaton ni ining kasuhan,
Gipangutana ko si Pablo kung buot ba siya moadto sa Jerusalem, aron adto siya husayon. Apan miapilar si Pablo, ug mihangyo nga ipadayon lang ang pagbilanggo kaniya, ug nga ang emperador maoy pahukmon sa iyang kaso. Busa, nagsugo ako nga prisuhon lang gihapon siya, hangtod ikapadala ko siya ngadto sa emperador. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorium. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Dayga ang Ginoo, o kalag ko, tibuok kong kaugalingon. Dayga ang iyang balaan nga ngalan. Dayga ang Ginoo, o kalag ko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Kay maingon nga ang kalangitan hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaayo alang kanila nga mahadlukon kaniya. Maingon nga ang silangan halayo sa kasadpan. Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit, ug ang iyang gingharian nagahari diha sa tanan. Dayga ang Ginoo, kamong tanan niyang mga anghel, kamong gamhanan diha sa kusog nga nagtuman sa iyang sugo. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. pagbasa gikan Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Kuman sila makakaon, mingon si Jesus kang Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo, Ginoo, dasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, ati manang ako makanating karnero. Unya miingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mitubag kaniya, ati mana ang ako mga karnero. Unya sa ikatulong higayon, si Jesus mingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kung siya gihigugma ba niya. Og si Pedro mingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, ati manang ako mga karnero, sultihan ko ikaw. Sa batanon pa ka, ikaw ra nagbakos sa imong kaugalingon ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan, inigkatigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakos kanimo ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus, kung unsa nga paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya, mingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Dahil kung ikaw, O Kristo. Adunay santos nga isaulog nato rong adlaw ngalan og Santa Rita sa Cassia sa ka Italiana nga madre. Pansawa pa siya mamadre, makahuluganon og manindot kayang kinabuhi. Tungod kay mangidalong Pransya og 12 anyos, giingnan niya yang ginikanan nga magmadre ko. Apan niyang ginikanan, wa mo sugot nga magmadre siya. Kay medyo maayo man ang ilang kahimtang. Giingnan siya siyang mama nga dili ka, siyang ginikanan nga dili ka pwede magmadre kay gibuya na kita, gibuya na tika. Pasabot tagaan na siya pamanhunon daan. Unya, wala lang siya nagmasupakon sa iyahang ginikanan, ituman lang siya, munang naminyo gid siya, apan niyang bana, abusado, no? Siguro na dapatan sa tingali si Santa Rita, no? Sulod sa 18 katuig nag-anto siya. But Santa Rita, never ceases to pray and to convert her husband. Tuman sa 18 katuig, finally, ayang bana na konverter og napag-o og nagpuyo sa Kristohanon nga kinabuhi, no? Kamong mga asawa nga niya karon kung inyong bana baot o kinaiya, ayaw hunong sa convert niya. Apan subo pamalandungon sa dihang na converter na iyang bana, na apel o conflict, gipatay niyang bana. Doon na sila anak nga duha ka buok puro mga lalaki, gikonbinser sa pamilya sa bana nga kinahanglan manimaos gyud sa nakapatay. Si Santa Rita nag-ampo nga Ginoo, ayaw taon itugyan nga akong mga anak maimpierno tungod lang sa kamatayon sa iyang amahan sa pagpanimaos. Nag-ampo siya sa Ginoo nga dili unta maimpierno. Og ang nahitabo, adunay dakong pandemya nga naabot sa ilaha. Niya namatay og apil ang iyang duha ka anak. So namatay ang bana, namatay ang duha ka anak. Ang iyahang damgo sa pagkamadri na buhi pagbalik, ningon siya nga, musud ko sa monasteryo kay magmadri. Gibalibaran siya kay dili naman siya birhen, minyo naman siya. Mao man ang role sa seminaryo sa una, stricto kayo, labi na sa mga madre ang pagkabirhen, no? Apan dili siya isolated nga kaso, no? Pwede pod dawato nila ang mga minyo nga wala na ibana. So, to cut the story short, nasulod si Santa Rita sa monasteryo. Namadrigid siya. Siya giila nga balaan her holiness. Gani, nakadawat siya og initial nga gift of stigmata. Inumdamtang Padre Pio, mo to'y nakadawat sa stigmata. Yang ulo, yang kamot, sigig dugo, way hunong nga dugo. O si St. Francis of Assisi pod, doon na po'y stigmata. Si Santa Rita matod pa, adunay stigmata, initial lamang, tungod kay doon na siya'y samad nga nadawat sa o, ngawa na'y hunong nga pagdugo, no? Tungod siya hang holiness. Samo kato ang hamubo nga storya ni Santa Rita. Siya, wala mahikalimot sa iyahang desire sa pagsunod sa Ginoo.
bisan og napugos ra siya sa pagminyo. Her heart is always attuned with the Lord. Muna itong una nga importante kayong katunon sa itong Ebanghelyo. Before the Lord sent Peter, before the Lord prophesied His suffering and death, the Lord made sure, takos ba ka sa akong gugma? Do you love me? No? More than anything in this world. More than anything and any person. Muna yung requirements sa Ginoo ni Pedro. Do you love me more than anything in this world? Katulon niya balik-balika, no? Matod pa, the first question, ang original gyud kanong nga teksto is, igamitan ni og, the term love is eros love. The first and second question is eros love. And the last question, nagipangutana sa Ginoo, igamitan og pulong nga love, nga agape love. It's the love just like the love of the Lord, forgetting His ikalimtan ng pagka-Diyos, nagpakatao. No? Ang eros love, kana bitaw mayong ka nga, day, gihigugma giti ka pag-ayo. Nganong gihigugma man nimo kay buutan kaayo. Maayo mo luto. Nahigugma ka, sayang pagkabuutan. So ang gugma, murag kag naghigugma, murag daw, nagatubang og samin. So yung paghigugma niya, ang imo dahil kaugalingon, mo'y ganahan. No? It's munang selfish love. Because you thought that you're loving the person, but you're just feeding your inner desire. Nga ganahan kag babae nga may muluto og buutan. No? Sa agape love is always look for the best of the beloved. Igugma ka, period. Without condition. Bisag unsa pa imong kinaiya, I love you. Do not worry. No? So, that's the last question of the Lord, agape. No? Do you love me, Peter, more than anything in this world? And the Lord, nakita niya ang katakos ni Peter. Okay, feed my lamb. You follow me. I will prophesy your death and suffering. Adto ka sa dapit nga, di ni mo ganahan adtuan. Pero adto ka. Because of that worthiness of. Now, it's also very important for us to understand sa itong kinabuhi. Kita doon na tayo tagsatag sa kinabuhi nga gipuy-an, lain-lain. Minyo, ulitao, daga, trabahante, pare, madre, nagkadaiyang kinabuhi. The Lord once again asked again this question. Somehow, react to this question. Before you go, do you love me? No? Is your love worthy enough? Otherwise, you can never be my disciple. Dili ka makasunod sa tinuod nga kinabuhi sa pagsunod sa Ginoo. Hinaot nga makaplaganta sa Ginoo nga takos sa paghigugma kaniya. Manindog ang tanan. Sa matag pag-ampo mo dangop kita, Amahan, panalangini ang imong panon. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug sila nga nangulo sa simbahan, magiyahan sa Espiritu Santo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang mga minyo, sa mga panginahanglan sa usag-usa, sa ingon makita nila ang matuod nga kalipay, diha sa ilang pagpuyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang mga makasasala, makakitag paglaom ug madasig sa kapasayloan nga gitanyag sa Ginoo ngadto kang Pedro. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang mga masakiton ug sila nga naguon, makasinati sa presensya sa Ginoo taliwala sa ilang mga pag-antos ug mga kalisdanan.
Magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini ang imong panon. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini ang imong panon. Nga ang atong mga minahal si kinabuhi nga namatay na, makadawat sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinang. Magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini ang imong panon. Amahan pataling huging ang mga pag-ampo kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagdaikon ka, Diyos, Amahang langit nun, ninggasan namo mga masalayton, ang panubing nun, nga abot sa yuta, ginamasa kamot sa tao. Mga igsoon, pagampo ka mo, raning ako gay nga sakripisyo, dawantan nunta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawata sa Ginoo sa sakripisyon sa mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok ng santos sa simbahan. Tanawa nga maluyon o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug aron imo kining madawat ang pag-anhi sa Espiritu Santo maghinlo unta sa mga konsensya. Kinamong gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasap kanimo. bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagbayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay mata. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, ang matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, pinagi na sa Kristo mo Ginoo. Kay siya human siyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan niya mga tinunan, samtang nagtanaw sila mikayab, nga na sa langit, aron makaambit kami siyang pagka-Diyos. Usa puno sa makalipay sa Pasko, nagmaya ang katawhan sa tibok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa kalangitan, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog silang walay punong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos ang kagauman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kaligtasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos si padala mong Espiritu, aron pagsantos sini magasa, aron mahimo kinilang kanamo, lawas ug dugo na sa Kristo nga mong Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo. Ipikas mihatag dining adto sa mga tinunan ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos sa panihapon, may kuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag dini ngadto sa mga tinunan ug bingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik ngan.
Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na so Kristo, nagahalat kami kanimo, Amahan, dining pans, kinabuhi ug kalis kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga moatubang molagad kanimo. Himoa kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inom nimi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami da sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Inom nimi isab nga among nga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga matay da simong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluoy kaming tanan. Himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga mayaon. Pinaagi na so Kristo imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahong gamahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanadungog ug kimaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Maghiusa kita karon sa pag-ampo gamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Jesus. Amahan mo nga nasa sa mga langit, pagdaygo ng iyong ngalan, muabot ka na mo ang imong ingarian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanunan mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayroon nagpasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuano sa kami sa dautan. Ayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Natagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sala, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na sa Kristo among mananubos. Kay mo man ang gingharian, gahong maya, hangtod sa kahangturan. Ginoo nga sa Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo, Manaw sa kanin. at ipakita atong panaginigsunay, panagdait, panakanintanan. Peace. Panagdait, peace. Sa Diyos nga nagawang tang sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami, atagi kami sa Hinimo sa Jesus, ang Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako.
Magampo kita. O Diyos, kansang mga misteryo naghinlo ug nagpakaon ka namo, itugot nga ang ilang gigasa nga pagkaon, magahatag unta ka namo sa kinabuhi nga dayon, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kani. Manalangin kinong Dios nga makagahom sa tanan nga amahan ug ang anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Halad ang misa tong dado ng kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.